Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag. Where do I begin? Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag, ako diay si Ronnie. Isa ko sa inyong mga suking tigpaminaw ning inyong programa. Kaning akong gi-PM ninyo, kabahin kini sa akong ig-agaw nga nakabuntis. Unya, wala man diay siya'y planong seryosohon ang iyang uyab. Nganong apektado ka man kaayo sa akong gibuhat? Alangan nga naa naman nimo uyab sa balay. O nganong problemahon man nimo na akong uyab, uy? Pasagdi to siya. Gaw, dili ka maluoy kamian? Human nimo buntisi? Imo lang siyang i-junk? O unsa may gusto nimo, Gaw? Dalhon ko na sa mua. Yaw-yawan magani ko sa akong stepmother kay palamunin ko. Unya, magdungag pa kong palamunin didto. Mangita di kag trabaho. Oh, magita ko. Pero sa karon, wala gyud ko'y plano kamian. Kuyawan nimo, Gaw, eh. Makaako ka ana. Ah, ag uban lagi diha. Nabiya man pod. Dili ra ako, Gaw. Ug usa pa, wala na ko siya pugsa oy nga magturjak mi. Gusto ba po to niya? Gaw. Kuya Totoy ug Lola Hubag, bisan giunsa kong pugos nga akong ig-agaw nga iyang panubagon ang nahitabo sa iyang girlfriend, kay luoy lagi. Pero wala gyud siya nadalag hangyo. Nisibat gyud ni mga idol. Kay nanarbaho daw siya sa layo. Dili man daw niya madala si Mayan sa ilahang balay. Kay naa daw ngadto ang iyang madrasta. Unya karon, kay kining uyab niya, mga idol, classmate ko man ni adtong elementary. Diri siya ni duol nako. Ug ako nga maluluyon, nisugot sa iyang gihangyo nga diri sa siya mopuyo sa amua. Pero nga kong mama, nipalag, mga idol. Unsay diri puyo? Ma, please, hinaya mo tingog. Wala man ko'y kaadtuan si Mayan. Asa man daing mga ginikanan ana niya? Gipalayas gani siya. Og nganong ikaw may dangpan niya? Ni apil ba day kag takal anang iyahang gibuntis? Ma, kinaluoy ra ni ako, uy. Classmate ko baya na sa unas Mayan. Bahala ka. Basta ay kog labda na. Pasensya na karon ha, kung sa imuha ko ni dangog. Okay lang, an. Nagkasabot man ko sa imong giagian. Nakadungog man ko nga naglalis mo sa imong mama ba? Sabta lang sa si mama, an. Magkasabutan na siya puhon. Sige lang. Ako lang tong i-remind kanunay si Agaw sa iyang responsibilidad nimo. Salamat, Ron. Tabang-tabangi lang si mama sa mga lihokon diri sa balay. Maokay ra lagi na siya. Way problema. Promise. Dili ko magpasenyorita diri sa inyo. Mutabang ko sa mga lihokon, Ron. Salamat kaayo. Kuya Totoy og Lola Hubag, sa sugod, nagsige pagyaw-yaw ang akong inahan. Pero kadugayan, nadawat ra pud baya niya si Mayan. Ang uban niingon nga basin daw may feelings ko kay Mayan. Pero sa tinuod lang, kinaluoy ra gyud ning ako sa iyaha. Pagtabang lang. Ang kapungtan, kay baga kay gnaw ang akong igagaw. Short kay ko karon, Gaw. Sunod sweldo na lang. Naunsa mo na uy? Nagsige na man lang kagka-short. Ilistar na tanan nimong nagasto, Gaw. Bayran lagi ta kapuhon. Na, bantay bitaw ng bayran nimo, Gaw. Tarungag yun na. Naunsa ka ba ya, Gaw, eh? Mubayad lagi ko. Gipit pala ko karon. Gilistag yun na ako tanan nagasto, Gaw. I-sure lang nga bayran ko nimo. Kuya Totoy og Lola Hubag, pandamay gyud kaayo. Wa naman nagparamdam ang akong igagaw karon. Basta daw, bayran ko niya puhon. Angay ba kong mutuo? Mubayad yun ka to siya, mga idol? Palihog, tambagiin taon ko ninyo og daghan kaayong salamat. Maghulat, Ronnie. Maayong hapon sa atuang letter sender, way lain kundi si Ronnie La. Maayong hapon. Maayong hapon usab nimo dinha, Kuya Totoy. Ug nimo, my loves, kumusta man ka diha? Agusa, how are you? Tahala aritang Ronnie. Kung naa pa kay kwarta, papuyo diha. Maayo man imong tumong. Ang pangutana lang nimo kung bayran ba ka ko ani. Muasa pa ba ka ko? Kana lang la. Mao man dong. Mas maayo siguro dong nga dili na lang ka maghuna-huna ana para dili magsakit ang imuhang buot. Kumbaga, paresa nang mutabang tano aning isa ka tawo. Dili ta mag-expect nga kana siya particular nga tawo musumbalik sa atong gitabang sa iyaha. Kay usually dili gina mo ay mahitabo. Sa pagtabang, labi na og diniyos ang imong pagtabang, kana bang intensyon gyud nimong mutabang nga mahimo kang tubag sa pagampo sa uban. Di na nimo kinahanglang mag-expect og in return ana dong og bayad. Si Lord nay mag-igo nimo ana. Pero bisan tuod og wa na kaga-expect nga mobayad siya, sama sa gihapon always i-remind tong imuhang igaagaw nga kurukongho nga naa siya'y responsibilidad. Muhatag man siya o dili, basta i-remind siya. Di may kapasalig ni Lola na kay dili na muhawak ang future. Daghan na ta mga kaigsuonan na ning bisan pagparinte, mutabang man unta pero nagsalig naman hinuon. Ay na kayo pagsalig anang kwarta nga bayran. Ang imo na lang tumong diya nga makatabang ka dito sa iyang nabuntisan. Kana lang. Ay na pagulat og bayad. O mangita mo nagpamaagi ng panahon nga i-lift ka, tabangan ka, duyugan kasi mo mga plano, basta maayo ang imong tumong sa imong pagtabang. Kana ra gyud guniti bay. Ay na pagdahom nga mabayran pa ka. Mao gyud dong. Sakit-sakit ra nas dughan nimo. Kung magyawyaw imong ginikanan, aw dawata lang kay imo man ang desisyon. Salamat sa imong pagsalig ni atong programa. Shout out ni Moroni og sa mga ig-agaw nga nakapabuntis. Maayong hapon ninyong tanan. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.